kitang tanan ganahan jud magka yuta, maura na sure na investment na dili mo depreciate sama sa auto or washing machine. Ang kaning yuta magdubli lang sa iyang presyo in 10 years. So katong mga naguna-una diha, matod pa nila palit na karon, unya maghulat ta hangtod mo mahal ang yuta. Kay kaning real estate dili gid mo barato. Malubong na lang ta sa yuta. Ang yuta mamahal pag maayo. So katong mga ganahang mag-invest diha, kontaka lang ko, kaya doon na tayo mga contact persons nga makatabang sa inyong investment. Hunya sure bulta kay kani sila mga license broker. Kani dito ni sa likod sa Consolacion, Cebu. Ongoing ang development pero puno-puno na kay napalit na kasagarang yuta dire. Nindot kay dire kay bugnaw pa. O nya layo pa sa syudad sa Sugbo. Amping mo diha og invest wisely. Maghulat na lang ta hangtod kanus amo barato pero mo mahal